Kapin 300 ka mga pulis sa Police Regional Office 10 nga magsilbing electoral board sa mga high-risk area sa Lanao del Sur ug Northern Mindanao karong May 2025 midterm elections gibansay na sa COMELEC. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pipila ka adlaw una ang May 2025 midterm elections, gipaubo sa training ang 309 ka mga personahe sa Police Regional Office 10 nga magsilbing electoral board sa high-risk area sa Lanao del Sur ug Northern Mindanao. Nimbag ulang, adunay 20 ka mga munisipyo sa Lanao del Sur ang gipaubo sa COMELEC areas of concern tungod sa mga kagubot nga natala niadtong miaging eleksyon. Samtang sa Northern Mindanao, ginabantayan ang Lanao del Norte ug Bukidnon tungod sa presensya sa NPA. Adunay uban niini nga mag-serve as electoral board ilabi na dito sa BARM nga region nga aduna kita i-augment nga 400 ka po ka mga PNP personnel, and ang uban niini is naka-standby no ilabi na sa katong mga areas identified nato nga areas of concern kung adunay mga maestra. Samtang 400 ka mga sundalo sab gikan sa Zamboanga Peninsula ang gipakatag sa 1st Infantry Tabak Division ngadto sa mga COMELEC areas of concern sa Lanao del Sur. Sa send of speech ni First ID Commanding General Igor Baroquillo Jr., gibutyag niini nga dapat walay madeklarang failure of elections sa tanang lugar sa Lanao del Sur. Hugot na sab ang seguridad nga ginapatuman sa probinsya sa Lanao del Sur. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.